Kula, nagapakita ni sa dakong gugma sa Dios para kanato. Mga bata, mga kabatanunan, mga ginikanan o mga hamtong. Siguro, wala pa nagsulti para kanato, pero simple lang ang kamatuoran, higugma kapag ayo sa Ginoo. Ngayon ang Juan 3:16, tungod sa dakong pagigugma sa Dios sa tibuok kalibutan. Gigugma ta sa Ginoo, dili lang nga gugma, kundi gigugma pag-ayo. Buot pasabot na ay kadakon, na ay kabugaton, ang gugma sa Dios para nimo para nako. Iniyon dito sa tibuok kalibutan. Kung iyong itag tibuok kalibutan, ikaw na og ako. Kay kinsa may naa sa kalibutan, kitang tanan nga mga katawhan. So ang tanang tao sa tibuok kalibutan, gigugma pag-ayo sa Dios. Tungod kay ang iyang gugma dako kaayo, dili nato masukod. Kay tanan man iyang gigugma. Matag-usa kanatong tanan. O iyang gugma, niyo dito, tungod sa dakong pagigugma sa Dios sa tibuok kalibutan, iyang ihatag iyang bugtong nga anak. Ug muni karon ang atong nakita sa usa ka pelikula. Ang bugtong nga anak sa Dios mo kana si Jesus mianhi sa kalibutan. Gitawag sa nga bugtong nga anak kay tungod siya Dios na kaniadtong daan pero mianhi sa kalibutan. Nagpakita iya mismong gipadayag kung kinsa ang Dios o kinsa ang Dios nga puno sa gugma. Dios siya, mianhi lang siya sa kalibutan, nagpaubos, nagpakatao para nimo para nako. Itungod naa siya katuyuan. Gusto niya ipabati ang iyang gugma para kanatong tanan. Ngano man nga kailangan nato mabati ang gugma sa Dios. Unang-una, gibuhat ta sa Dios. Ikaduha, binuhat ta sa Dios pero naputol ang atong relasyon sa Dios. O ang tawag nato mga makasasala.